sudan, tinapa, sardinas, kanang kamatis, gigisa, and itlog. Ganitong itlog. And minaw og French music. Para inong social. December 2 dali karon. Alas 7:53. Na ako ipasahay nga 2 chapters sa book. Book nga himuon. Bale, deadline ako karong Thursday, Monday, ugma, Sunday karon. Bago akong ligo mo, gubot kay akong buhok. Actually, ganahan ko. Nagubot, galing lang. Murag taong grasa kay gadikit. Wala mong kuy sudlay-sudlay gud. Pero okay ra. And nako chocolate drink with milk. Nang mo ni akong palipot. Akong palipot dali. Ang kwarto. Pagdaanan. Gubot. Ako nag-draw. And I love my hair. Ano ko'y ganahan nga kanta? Gusto yung malad. Pero, pangitawan ko itong El Moody. Oh no. El Moody by Mika.